Kita dinhi sa Pilipinas, swerte gani kayo ta. Gumikan kay halos kumpleto ang ato ang mga herbal nga ikatambal dinhi sa ato ang nasod. Ang ubang nasod dili sila kumpleto og mga herbal. Sama ni ini herbal ni. Mao ni ang kay Mito. Kay Mito ni siya. Tambal sa kalibanga. Pero mas epektibo pa gyud kaayo ang dahon sa kay Mito kung parisan nimo og bayabas og abokado. Kanang gitawag sa kinaraan sa mga karaang tao og EBC, abokado, bayabas kay Mito. Tambal sa nagkalibanga, bata man o tigulang. Timan iyo kay Mito.